Hello guys. Kumusta? Nang hinaot ko nga naamo sa mga maayong kahimtang karon. Manganta na punta. Medyo bag-o ni siya. Tagana na lang kung kinsay artist ani. Ani ay paminawa. Ikaw ang akong kalipay sa matag panahon nga mubati kong kamingaw. Ikaw ang akong kusog sa matag panahon nga mubati kong kaluya. Walay angay ikahadlok kay anaka kanunay. Bisan pa sa mga oras nga nituolang ko gamay. Ginoong Diyos, ikaw takos sa akong pagsimba. Ibayaw ko ikaw, Jesus, sa tibuok kong kinabuhi. Pasalamatan ka. Ikaw ang akong kalipay sa matag panahon nga mubati kong kamingaw. Ikaw ang akong kusog sa matag panahon nga mubati kong kaluya. Walay angay hadlok kay anaa ka kanunay. Bisan pa sa mga oras nga tuolang ko gamay. Ginoong Diyos, ikaw takos sa pasalamatan ka, pasalamatan ka, pasalamatan ka, daghan kayong salamat sa atong Ginoo nga manluwas kanunay. In Jesus' name we pray. Amen.